ni Imay Yaras o Milipid na rin. O niya ni SB member sa Asturias si Christian Montero Cañada. O niya po ni Barangay Captain Amay Montero Cañada niya sa uwak. Okay daw. Kapatid, sunod mo kami. Sisoy Kakong. Sisoy. Sisoy kamo. Ay, may Ma'am Ricadel ba yung gabihin mo, Ma'am Ricadel? O ingos amay Tagalog at mahimaya ko nung nahunlak pahinungod niya ni Nanduting o ni Day Bibi o sa tanang mga senior citizen. Ay, Okay. kuno. Kapait ada ni senior citizen sa oy, request Sabay mo sa mga katawag, Brad. nahunlak. Ang akong katawad karon, akong gikompose nga naguluhan Kabaw. O, kabo. Kabaw. Sumaya tara. Ako na ipanungod ni Imok Punsi diya sa may sinyo Nangka Balaban. Balaban. Kaya ato pa nang hinungod sa ato Ay, ang pagpaminaw ni mo diha bay mo. niya ni ato pa nang pinungod sa ato ang gwapong kuan ron kung pilot si Konsehal Roy Malinaw. Kuya wala na kabaw ko. Kadaganon gusto ni Jiroy. Tungayan ta. Sige, larga, kabaw. Okay, pasok. Kung mahinunduman ko ikaw, mahinundum usap ako sa atong kabaw. Nga misakay kita sa buko-buko, migakos ka sa akong luyo. Pagkaan nindot ba sa kagahapon, kanindot yun sa ato ang lugma. Kay bisan nang gisakyan ta kabawra, walay makatupong sa gugmata. Nalipay ka, nalipay usab ako, nailap ako, nailap usab ikaw. Gituguay ang kabaw sa kasagbutan, aron dili kini magutban. Ingon usab kining gugma ko, gibusog mo hasta kasing-kasing ko.